Kini ang Atraka Balita 943. Itong mga balita. Ang atong usab kini sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra iyang kuhaan ang kulang iyang dugangan. Masa tambok, uric acid, cholesterol, creatinine ug uban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule mapalit sa nabuktikak parmasya sa inyong lugar. Tumara 3 times a day. Para sa dugang kasiro, itawag lang o i-text kang Doc Crispin Hico sa 0910-126-4595 para sa libreng konsultasyon. Sa tuang balitang lokal diri sa siyudad Sanhay, tungod sa maayong pagdala o pagdumala ni Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Sagarbaria sa Siguro Distrito ng Probinsya sa Negros Oriental, saksi ang mga katauhan ang serbisyo nga gipanggahin ni Congressman Sagarbaria sa ikaduhang distrito ning lalawigan. Iklaro usab ni Vice Mayor Dong Neil Salma ning dakbayan sa tanhay nga bisan kaniadto sa nakalabay nga pinili ay ang dili kinasla uban o kalyado sa politika. Apan natataw og giklaro nga nakita usab niya ang mga proyekto nga gidapat ilabina sa syudad sa Tanhay. Dugag pa ni Vice Mayor Neil Salma, ang membro karon sa konseho ang nagahiusap para sa pagpakita o pagsuporta bukti sa maayong pagserbisyo usab sa katawhan ilabi na sa dakbayan sa Tanhay. Ani ang pamahayag ni Tanay City Vice Mayor Dong Neil Salma. With regards to sa ato ang pinalanggang Congressman Chiquiting Sagarbaria, no, nakita naman sa katauhan sa mga pila ka terms nga nangagi niya, no, nakita naman nato ang iyang serbisyo gyud nga tidudan ng serbisyo nga nahatag gyud niya diri sa labi na diri sa segundo distrito, labi na sa ato siyudad sa Tanay, no. So mabito na kami tanan sa konseyo, kami tanan mga opisyal sa siyudad sa Tanay nagkaiusag gid mi. Kami tanan lain-lain partido kaniadto, so nagkaiusag gid mi nga mosuportar sa ato ang kongresista Chiquiting Sagarbaria, no, kay tungod sa mga agi nga iyang among nakita nga iyang nahatag sa mga katawan sa atong siyudad sa Tanhay. Kini ang Atraka Balita 943. City Hall Report. Si Vice Mayor Dong Neil Salma ning siyudad sa Tanay, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katauhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katauhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.